Mura gid ako ikaingon yung mga day. Wow. Gabi mo ba? Laban lang! Okay mga day, no? Time check, 5:30 AM, no? Tama, gini mo na dunggan mga day, 5:30 AM, good. Ingani na dyan ko sigurista kay maikugid kay kumali. Good, lihog lang, no? Good morning, Yots. What's up? Matanawig, palihog lang. Di ko anad ano yung mga dugay mo mata ba? Sige, anon. Si flavor ani? Lemon. Citrus. Alright. So hi mga day, mga kadayers, welcome back to my channel mga day, no? Time check mga day, 7 AM mga day, sumuto umog sa di mga day, 7 AM good mga day, no? Yung call time na mo kay 7:30. Ano mga day? Nakaligo na ako, naka-makeup na ako, naka-ilis na ako, di mag-goal? Di mag-goal, no? It's 2019 mga day, alright? So, people change. Change oil, di mag-goal. So, muna siya ko outfit karon mga day, alright? Vicente. Buisit. Okay, muna siya ka-outfit karon. Ay, masig na shuked mo mga day kay ako nag-itom, no? Pero panindigan lang gid ako ni ganahan kay ko nga jacket. Ni bagay na po siya sa humbuhok mga day. Muna akong ganahan. So, muna siya akong first outfit diri sa Henan. Henan ba? Sa taga Labulang. Henan Hotel. Hainan. Wait, so diba, just to make things clear bitaw, ang Hainan, muna siya ang island, o yung Haiku, muna siya ang murag capital city sa Hainan. Okay, murag ako nga nag-google gabi, bitaw, sabot na itong ibang bati diri, oy, murag, asa dito, oy, nga again. So, tanawa mga day, ang nasa gawas mga day, no? Laban ra? Excited na kay gano? Excited kayo. Akong ginalook forward karon mga day, no, kay ang breakfast gyud, di ba? No? Si Weg gali gabi banhat aking tiyan. Di ba Weg, banhat aking tiyan ni Weg, oy, mura bag. Akong makeup karon mga day kay nacho lang. Kay first of all, di ko kabalo mo eyeshadow. Kabagay mo ana. Ako gyapon tong gigamit ako ang lipstick sa Estee Lauder na to. Ako ang gigamit nga lipstick tong ako San Luis Day, sa Bukid Day, Muguol. Mga o namin, no? Amo sa silang kita ko na mo mga repa pips. Nagdala na may maleta mga day, kay mamalhin di hapon may hotel unya. Kay gani siya nga hotel, di man ni siya ingon nga, mo ginamong stayhan, bali. Just for the meantime, no? Mga ano ta mga day, daghan kay kung gikuha nga bacon, no? Murag laban ng chukos bacon, no? Mga day, time check, no? 8:55 na. Niabot ng bus sa China Tea. Pinigin mag-uol, oy. Ako dyan nakulbaan. Grabe king hangin. Tanawa mga day. Ang mga buhok nila, oh. Palihog. Cleavage pa more. Tanawa akong gusto at mga day. O, karon ko naka-desisyon, bitaw. Okay. Push. Ayate mo. Hindi lang ninyo maklaro sa akong buhok, bitaw. Natugnawa, oy. Di mag-uol. Tama nga rin. Seryoso kayo equipment, oh? Para ma-appeal ko. Hi! Ay, ginoon na abang way. Grabe ka tugnaw. Hashtag RIP Life Decisions. Ha? Saan pag-shampoo? Kung ana-anaon lang siya. Itakta. Not every day. Not every day, Not every pwede day. ng shampoo. Okay, madaot man. Ay, grabe ka tugnaw, no? Grabe! Na-trigger na kong ubo. Nagmahay na kung anong ipanindigan ako akong cleavage. Nanami sa bus, no? Laban sa cleavage. Hi mga day. Laban sa cleavage, eh. Nanami diri sa bus, tapos ganahan ko diri kay di siya yung natugnaw. Pero wala na nila gion ng aircon bitaw. Kung kalma na gikayo diri. Palihog lang. Moto siya mga day, mga kauban na mag-meeting pa diri. So after ani, mo proceed na mi sa pinakauna nga tourist spot. Diba? Mga day, bongga, kaya mong view diri mga day, no? Palihog lang. Tanawa mga day. So mga day, grabe ka tugnaw diri mga day, no? Tapos nindot kaya kadaghan kay koi fish, in fairness. Laban sa mga koi fishan. Push F. Ha?
What? I saw video. Yes. Do you like it here? Yeah, I like it here. It's very nice. Thank you. I really love this. What's the name of this place? This place is a hotel. Oh, it's a hotel. Oh, it's nice. It's a hotel, but Chinese traditional style hotel. Oh, I see. Oh, picture sa kuwig, no? Palihog lang. Kuya kayot. Ako yung kaibigan na tagahawak ng mga gamit nila, no? So, ang saya. Kuya ko siya on TV. Mga day, bisag asa ko mga mga day no, naagin si Michu Baby Love. Michu Baby Love! Michu Baby Love! Michu Baby! She'll show us the pool side. Pero humuna na yung pool nila dire. Wait, sige na, wait. Naka-boxers, nakakabaw ko. Sige na. Sige na, diharag. How did you braid your hair? Oh no, I didn't braid it. My Nigerian friends braided. Oh, but this is not your hair. Pero isa This is not my hair. The hair is up to here. Oh, yung black. Oh. Galing mo, no? So how do you Maintain? Yeah. Yeah, you don't take a bath every day. You just pat. The shampoo, just pat. Pat it. Yeah. And shampoo will go away, no? It's Yeah, it still- will. Yeah. It will. You just rinse it with water. Ano ka ganyan pa rin? Tiringkas Oo. pa rin? Yes. Talaga? Galing ah. Chest mess. Impact. Libre to, day. Libre to. Sige. It's good for Just to be safe, day. Nay pa libre dire oy. That is, Wa pa si ante. Mga day ana sila nga this tea is good for our health and to lose weight. So hashtag lose weight diri dita. No, nayabo man na. especially here. Oh. No. They're cleaning the cup before they... okay. They put the real tea. Sabi ko, giyabo. Shot na tanyong tanan niya. Wag. Inyuhan ang shot. Charot. Ano mo shot? Oh, sige na. Ingon siya strong kuno kani ha. Mama strong di man good. Kaigit-igit. Ate, wala ba daw chaser? Siya kasabot, Juju on the beat. Mga day, nuggets like peacock dire. Yo, to kuha sa Ayog manok. lang, in fairness. Sa si peacock, no? Ang ako lang hangyo sa peacock bitaw, ihang ibukad ihang kuan, iko kay panagsarami dire. Panagsarami dire pakibukad. Pakibukad lang good. Mura ko hangyo. Nihaw! Wala, nilihok siya pag nihaw. Ano mag-goal? Ihaw. Lahirang nihaw, ihaw. Nihaw! Ihaw! Ihaw! Ang rason day mga day anong wala ni bukad ang feather sa peacock mga day kay mubukad na siya kung manguwag siya sa iyang partner. Lalaki ang bukad. Ambot. Feel ako ang bae mong bukad. Bastos sa ikaw, weg. Siyempre, ang babae yung bukad. Asa man po ni isulod ko, asa yung bukad. Bastos kay paminaw na. Peacock na gusto rin. You're so pretty here. Thanks, Day. Thanks, Day. Pati yung ulo sa manok kila yung gihala doon yung goal. Time check 1:05 PM. So karon nami sa Chensia dire sa Hainan. In fairness, puno kay bulak dire. Mura gyapon siya sa Flora Expo sa Taiwan. Isa pod sa mga butang nga di gid nato kagulan mga dayno kay kaning mga marketing sa China tea di gid mag-uolo itapad gid may mga gwapa gid sila mga day. Lihog lang. Kung manamig ka o no, so uweg sa man, busog ka. Ay lang may ko yung kanon youth. Kanon jud, ang kanon na jud ang lami. Kanon lang sa Ang hipon bitaw akong gitripingan yun Lami mga yun. day. O lami siya. Ganahan naman siya kog hipon. pili no. Nga daghan big kay sila gi-serve mga day no. As you can see,
ganiha nga murag as you can see charot as you can see ganiha kay serve ni kanding na isda Laga. Iro. Baka. na iring charot joke Ano yung original Chinese laureate? kani Like, Ayun sa- sa Chowking Chinese laureate na ingani, na ingani, kani ingani. ay mo ni siyang laureate legit nga laureate Yes. aso Jima ra dito sa kuan Chowking so karon mga day mo ato mi sa CR where's the toilet bowl where's the toilet bowl tubog pud si Kuya. Hi mga day, nanami diri sa among first tourist spot diri sa Hainan. Nami diri sa Hainan Museum mga day. Alright, so magsuri-suri sa ito mga day. Mga day ako nabalaka lang di ko mga day personally. Kang uncle mga day. Tanawa yang naong eh. Kaya mo bag nahago na bitaw gyud sa mga day. Kul kalma lang bitaw gyud kul. Kalma lang gyud ka. Kul kalma bitaw. Kalma lang gyud kul. Kul kalma kul. Kalma ba? Kul. Kalma kul. Mga day mga tao diri sa Hainan mga day kay maayo kay sila mag wood carving. No, so tanawa ang mga ilang mga kahoy nga ilang gipang sabah. Tanawa mga day. Ug mao ni ilang mga kagamitan, mga materyales sa pag-carve nila og wood. About their contribution to the local people. 5 famous people. Yeah. Okay. 李德裕、李刚、李光、赵鼎、胡全. The 5 Okay, I see. Nata sa second tourist spot dire. So nata sa isa ka temple dire sa Hainan. Hi mga day, time check 8:50 PM na. So, nibiyahe gid mi og 3 hours padung sa among bagong hotel. Karon nami sa Crown Plaza naka-check-in. Unya na feel gid ako mga day no nga lakas makalaysyo gid kay nga hotel, no. Kung nakapansin mo nga, chill ra kayo among day 1, no? Igo ra gid mi natug temple og museum og katong hotel nga murag mall, no? Kinahan kay ko ani kay murag chill lang kita, no? Pero ambot lang ugma basig laban ang gikay ta ugma, no? Mga day diri may mag-dinner. Laban sa dugo-dugo. Ang gipangita dire kay ang mga seafood gyud kanang pitong mga crabs, mga shrimps, asa man dire. Nari din kanton day ka. Okay, na ra akong gipangita di maguol. Dutuon ko man ayo. Oh, magluto lang sa ka. Ang style dire mga day kay murag shabu-shabu, no. So akong ikuha kaning mga shells o kaning shrimps. So ato siya ibutang dire sa baw, mabaya na siya. Diba? Tak. So Ay, oy. Asa na lang ilugar si Julian Santos mga day? Welcome to Julian's Kitchen. Wala ni. Ganun Julian Santos. Napa siya. Butang yan, ay maguol. Maguulan na. Pak. Actually half cook naman eh. Ina naman ni pa. Sige, nga ito lang nihulatan, di ba? Ano gamitin ko? Ikaw mo gamitan na. Mga day, medyo epic fail lang ako pagka Julian Santos din, okay? Wala din ko yung mga panglasa ibutang. Si Jessie J, nga na daw mga panglasa ibutang, di ba? So, nga ako ang shrimp karon ang pasayan.
Grabe ka tabang. Pero lamian gyapon ko, I love myself, ba? I love myself, guys. Wag tilawi po siguro kung linuto, wag no? Grabe sab ka, oy. Bawal shrimp, no? Grabe sab ka. Bawal sa seafoods. Lagi nga nagtaka, wag lutuan, di ka karni. Laban sa akong mga shells. 97 yan. No, laban. Goodbye, Julian Santos. Uy, Jessie J, basig na pa mo ipaluto sa ako, bitaw. Okay na kayo sa ako. Sige, paluto ninyo. Wait, gusto na kayo paluto sa ako, wait. Hanas na ba kay Kuro maluto? Mga day, appeal sa ilahang anli, mga food dumps, drinks diri mga day. Kaya kani mga ilim nun, kani mga beer, no? So, gusto gid ko makatry sa mga ilim nun diri sa China, bitaw. So, si Weg akong una ihampas. Kung sabi ito ang iyahang review. Ano? So ako yung mga ipauna ni Ron. Ikaw ang ito. Una ko mahubog ko. Yung nga na ka? Ripon, parang Ay, sus! Ganahan pala siya nga ripon siya, oy. Kasi padungdungog ya, oy. Balihog lang. May ilagin siya. yat sa kayot. Murag yun siya RH. Beer lagi, RH gid siya, RH. Sumusimuta mo, murag yun. Lami siya, lami. Red Horse, di siya nga imported. Mutira ko na. Sa yots. Beer sa yots, be. Yots? Cheers to Weg, no? Cheers. Lihog lang, cheers ta. Alright. Ingon si Weg, nalipong na daw siya. Grabe ka, weak shit yung lakiha, eh. Weak shit kang lakihan. Uy, weak shit ka, nalipong na kayo, labla. Culture naman eh. Ay, siya na mula na may kabayot. In fairness, ani ni Jessie, mga dino, kaya di siya motagay. Butan. Buta matog. Niya never pa ka nangatagay, di ba? Favorite beer. Favorite beer ang katama na. Ang bait, no? In fairness, ani ni Jessie, na kay prinsipyos kinabuhi. Butan ka, sana kunin na siya ni Lord. Ay, charutan. So ka mo, sa may common ground din niyo, kung di mo motagay. Yuta. Music. Music may paminiwig. Music may. Charot. In fairness ka, balo mo kung nindot kang tingog. Singer ba ka? Singer ba si Jessie? Wait lang. Jessie J ba ka? Kaya flashlight B? Alright. Mga dahil musulod namin sa mga room dire. Sa B709. Okay, dire. Pansak mga bayot. Sige, push F. Open. Sige, go. So, ladies and friends, this is your hotel accommodation. Visit ka. 5-star hotel, get? Sure ba? Okay, di mag-goal. Ion sang suga ng bayan. Let's go. Do not disturb. Alright. Ay, mapalinis yan. Pak! Di mag-goal. Pak! Amazing, man. Oy! Di mag-goal. Oh. Alam sa dili ko skilid. Pak yun, go sa bathtub. Yaba, makita ta sa baligo. So nagbathtub pa tag makita amay ko ninyo dili maghubo. Palihog lang. Nagbathtub pa ta. Pero in fairness, uy, laisyo kayo. Palihog. Let's see the view mga dae. Let's see the view. Alright. Pak. Oy, di mag-goal sa view. Pak. Dito mag-goal sa view. Is it nice? Isa man. Oy, di mag-goolan ng kurtinang yawa. Makita, giyapon yun. Laisure ang kurtina, oy. Laisure, ano yung marang Laisure. Atong Wala po siya. Kasi itong paligo. Uy, grabe sa inyo, gini ano yung mata na lang gini ay. Ana si Weg nga makita niyo lagi yapon. As if talaga na mga na ni Jesus ang mga mata mo. Alam, mamaklad ba yung kamon? Tay. Yung mama maklad. Luwag pala ko ni mo niya. Ginoo tabang. Open siya sa may. Kasi giri mo tud ni. O era. Oy. Ay, di mag-goal! Mag-goal! Oh my God, ang swimming pool. Palihog sa swimming pool. Mura gina ko ikaingan yung mga day. Wow! Ang ganda, sir! A balcony. And with a view like this. Yes, sir. Grabe kanindot ning hotel mga day, Crown Plaza Hotel. In fairness, gid aning China Tea International Travel Services good. Makabook og mga hotel. Uy, laisyo kayo. Di mag-goal. In fairness. In fairness. Dati ka og galingong router. Palihog lang. Sumali. Ang TV na to yun. Prutas ba yun? Wala ng prutas. Di lang yung sa mag-goal sa pamusket ni Weg. Pati diri sa China, gida niya yung musket. Palihog lang.
kang samok. Atay ka. Silos ka. Sabog ka no. Mga day, time check, 10:25 PM na. Nya ako naka-remove na ko sa akong makeup. Tanan, na si Jessie. Mupanaw na siya. Panaw na siya diha. Kaya si Weg na call center. Laban niya diha. So, ako mupanaw na ko taod-taod no nya. I hope na nag-enjoy pod mo ani nga adlaw kay ako nag-enjoy gid kay ko. Salamat sa China Tea International Travel Services mga day ani nga adlaw kay kani siya nga adlaw more on museums and mga temples no nya. O sa waksagang hindi kay mong hotel. Palihog lang gyud. So salamat si kay ana no. Kung gusto bitaw mo mga laisyo bitaw kay nga trips no kanang di jud mo magmahay. I-book lang gyud ang China Tea International Travel Services. Okay. Don't forget to like ang video mga day. Anya subscribe sa akong channel mga day kung nahangol mo sa akong mga travel vlogs. Laban lang gyud ta mga day. Laban na ta! Sugdan ta ni mga day! Pababa. Wala kang... Sa maging ang lakaw ah. Wala maging ang lakaw ah.